Agay, Berke! Ipo ka marag no sir. Agay, sakit ay. Agay, sakit kayo. Ano ka sakit kayo? Agay akong lubot ng sakit. Nagsamot agad yun. Muwa. Ma'am, aka naglakaw-lakaw, ma'am. Kung sa'yo hindi ka na mumataw. Alas 4 sa kwabo. Kadlaw na alas 3. Ma'am, sunod galing nga magpapilot ka, ma'am. Hangyo lang ni mama ka na pang-brush pa sa mong tail, ma'am. Ugaw kayo eh. Panglugod po siya ng likod. Wala Dagan kasi kung lang, tagip-tip. Wala dyan ka uras maligo yung taong dong. Kaya wala man dapat yung pandong. Ma'am, apelo na talaga ba yung ibabaw sa tuhod mo, ma'am? Agay ka sakit. Inilagyan lang. Takit kina niya ba? Dili, kinain mo ang kuhan. Dili, sa taas. Ako kaalin. Kano? Muwa. Iyang ialin daw eh. Dagan ng gawas. Natanom nagbalik. Lami ra, ma'am. Ikaw lang ang ugat dong sa tiil. Lagi. Ang gawas na basta tiguang na. Ang gawas ng ugat. Gusto kag pugas sa una, ma'am? Kani man gigang pugas man gigang pugas nga murag nagdiretso ka manguan ko do. Diretso ka manghugas. Kani magkaidaran ta. Kagirig-girig magkamam. Anong kagirig-girig? Ang sakit kasi kung siningling mo ko. Wala mo na igor ulit. Wala pang hihikap na ni. Ay nabugnawan naging na. Bugnawan ni siya ginan naglakaw-lakaw mo gid sa maayo. Buyagan ni siya ganyan kay. Maganda ko na nasagiran dito sir. Sa to sir. Apil na sir. Part sa package na sir. Ang gaginawa ko. Ano? Ano? Edrio? Agay, Eling. Cuma hiner apa nak? Agay, Bila hiner kaya yan. Bantah kayo. Mag-jantan. Ma'am, ay lingas kayo, ma'am. Martilyo yun. Ayaw kay lingas, ma'am. Kalabit niya yan din rin. Agay, nagdina. Agay, sakit to, oys. Pamaol lang. Pamaol rin. Pamaol lang ni kay. Nah, ikut ni siya ugma ba? Di mo ikakaligo po. Oh. Ano? Ay, di ko ikuan di ay ninyo. Ay, ko ninyo kanang i-hard. Kaya maligo mo rin kugma. So, pamaman ni ma'am. Hiner na. Agay! Agay! Asa na nasayad? Sige. Layo nung kahit na pa. Layo nung kahit na paingon nani. Pataka ang hindi siya ko ano. Ang isa, pataka na po ay. Pilo-piloan mo, gano'n. Pang wrestling. Ay, mo yung gigang boundary. Ginawa ko. Ang tutoy. Ang galing! Ha? Agay! Hiner ang good na. Ay, sigad-sigad. Nagtuyok na tani. Ay, nagtuyok na sigad-triyan ni. Nga na ito, saan mo na da? Gagi-agay. Gagi-agay. Wala maligi ng gawas. Wala na kaya. Matanong na. Kuan mga itong isa gina. Agay, Berke! Ipo ka marag no sir. Agay, sakit ay. Agay, sakit kayo. Ano ka sakit kayo? Manaw. Nakalay eh. Manaw. Feeling na ko baka nang kuha ko mga Wala pa na natarong taon. Wala, natarong. Grabe na wala nga hilo. Balat pa rin, bilas ka po sa kanang. Ako, kung may kasawa na ba? agay akong lubot ng sakit. Nagsamot agad yun. Muwa, nagsamot. Mabali na ya. Di na lakaw ma. Masabi na hilot eh. Sir, bili na lang hilot siya ha. Ibiling ka ron, man. Ang duwa ka piil.
Nadi akong lusay. Salamat kaayo sa sige serbisyo. Sa imong kuan